Ay, kuha na po guys. Ka na. Wala na yun. Wala color eh. Puro ka ice cream eh. Ka na yung one eh. Karagaba. Sige laguan. What's up? May buntag ng tanan diya mga katambay. Another day, another life, another blessing na sa datong tanan, no? Aron kay adlaw Miyerkules, January 11, 1:01 lang gyapon. So, akong plano nga mo uli yung takaron kay maligo ko. Naamday yun kay tugnaw. Kailangan ba yung trabaho pending guys. Nakabasa pa akong uban dito ng mga gibuhat gabi eh. Ano pa yung mga kuhan dito? Ako may baton, no? Kuwanta rugby kay namin kapilit dito nya. Banata kay ugma ni kuon guys. Nya pamulaban ang panahon kay si Lugdong. Ay daguan ay. No? Nakilag pa. So, ako sa nisod lang dito guys nya. Ngayon trabaho mi dito. Ha? Sa uban dia. Editor na kinang video nga mo pro pas-pasin yo ko. Editor na. Wala ka ba video eh? Wak TV buang oh. Ihi pa. Patay na. Wait na. Ya. Aduh. Agoy, dua ko. Masama niya mo gan eh, tangtang nila yun. So, mana na magtrabaho ang Chinese fan ito guys, no? So, mana siya, pintaran na lang to. Among gi final niya, gi-repair na mga guba. So, karon, padung ko sa RMC. Palit ko dito. Palit, mato ko ka master kay fan, mga itag sundan para panood to, no? Nya, problema ani kusod bata sa eskwelahan kay lingot kitag naong. Pero swel na nato, no? So, ito na ta kay kaligsik. So, sa pagnon niya, basta ito cellphone. Mga guys, oh. Grabe ginawa na guys. Huwag yun nung baha ng daan na dre. Mapaspas na guys si Bado dito. Skwila pa ba to? Ay, sana ilaman na ya. Kuha na eh. Yuhu! Woo! Isam dia sir? Ah. Hangak kasi sakka dre. Hangak na kay sakka dre. Gors na gid gors. Pik nagbaga ba yaw. Ya. Si rugby ba? Daw si rugby. Di yung kumain dito. Guguk niya, ito daw. Di yung mga ito. Puno niya ni. Pila ni Noy? Tagpa kalima. Oi. Oi. No. Ato na ka? Ato na ka? Ato na ka? Ato na. Taros gila. Oo. Ayaw mo kayo bugol, no? No! No! Uli na yun, nabay na kang trabaho! Yo, time check mga alauna 40 sa hapon, no? So, manamig pinito niya. Moto nilakaw si Bado, nagklase. So, ang gibili na siya sa mga trabaho kay kani. Pabutang to niya katong mga ibuhat ang mga gabi. Ito.
ito mga murag kun. So, nakahuman og duha. Tara, nya. Nya na sir nga. Kaya na daw ko no, murag mugawas ang katong lungag niya ba. Pero sakto ba kanang gibuhat. Nay. So, bailan ra na niyang hapon no. Og sakto ba na ikabot ni master kaya ang gichatan. Wala pa man siya mo-reply, wala siya mo-reply. Nya. Din sakto ro na, pamin ako sakto ro ni. So, kita raman siya. So, nawa ang kanding ni sir. Ato sa tabang pangita si nanay, no? Sa kanding guys. Sa tabang pangita kay masa karon. Tara, tubag oh! Ito ang tubag! Me! Nah! Nahak na ni ron. Tara, tubag! Di na mo tubag! Me! Sige, may kawa kanding ay. Me! Okay. Me! Okay. Me! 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 Pagi guys. Sana karumbuing. Me! Kita na! Ahak ng kandingay. Yamugar ba dire? Ikay! Yamog kayo! Yun nagikan. Ito? So, may pagkanding mawala no kay may remong sigtog. May kita na na. Pero feelings na gani. Bisa pag mamimi mo yung gamitan. Nandiyan makitaan. So, back to ko na mga back to work ta. Ato na yung tiwaso no. Okay. Para one na balik ni master gamay-gamay lang nagtrabaho no. Ano lang isda eh. So, buling gigo gani ho. Puntas kanding. So, 3 days ang ulit ko. Uli ayos mga guys. So, trabaho sa ta, trabaho. Kuan guys no, tawad ang katong mga inani. Human og tawad siya. Na dayon final na ni master ang kuan. Tira ang design. Final na ni pintal. Siya na bahala na. Ya. Wala dire siya, tama na direct assist. Tunol-tunol ba sa mga props. Kaya na. Ano luwaton, butang ni diha. Ako ka gusto. Ay mo mahatag adto. Andar na siya ka simple. Bawas mo dire. Bapo. Ay, hati kayo ron guys kay naluyan akong diyan. Mana sakit. Kan sakit na. Lah patay na. Patay TV na. Lah. Ano, gwapo na lo. Ada. Kanindot na. Matik. Sen ka mana eh. Kaning video? Time check guys. Alas 12 Gs na no. So, manami dito pintal, mana ang paypay, dara ang paypay. Kita kuban kay basig mo basa sa uwan. Na nya karon kay magtiwas mi sa isda. Tara. Hiwa si Rogan ba. Ni ba ka. Ta. Amo sa ni kong batihon no kay ugma ng deadline na ni. Ya. Kaya nagkabay trabahon, pintalanan pa ni guys. So
amo sa ning birahan og mayong isda. Na guys, gamay na lamig. Kuan guys, kuwang mahuman guys. Pila lang ka kuwang do? 2. Unom na lang guys. Dami pakita sa inyo guys. Dami migo. Migo ba? Migo. Mama, ano? Nag-imbe eh. Yawag na isda. Oh? Bulo si mo yung boys na. Tingnan mo ni. Naglaw sa akin. Nagilo, nag-imbe. Nagilap eh. Kan, na pareha pa na nila no? Pareha pa na nila. Okay ra gulo na eh. No? Kani burg ito. Okay ra ni guys. Oh? Sulut eh. Dali kani mataga. Okay ba? Ito buko siya. Ito ko po si mo buko. Taka lang video eh. Klaro, video ra. Abag ko si mo din. Mura nagtao ba? Babas tao. Tugod na guys. Kapag ito na umawa ka. Tugod na. Yo, punta ka na. Tagay ba? Bahala. Camping lagi. Nasa ads baboy ng camping. Lando kay kapingan. Grabe. Ibasa. Magyo. So, manamig guys no? Dara guys no? Manamig buhat sa isda guys. Ugma kay tangan na lang siya handol og pintala na siya. So, hapit na alas 2 na pod. Alaon na 20 na no. So, matug na ta guys. So, dara ta mga ano safety safety gadgets. Sa luyo na to. Pili na mo lang duha. May mga ano ba? Mga for security purposes. Ako yung una nagkuha na sa mga lambodo. Una nagkuha sa mga kani na ito na nga. Ting basa mo. Ayaw, si Mako. Si Mako. Play. So, that's all for this vlog mga katambay no. So, tuwag na tanin yung mga kita-kita tayo yung balik. Ugma. Kaya balik ugma. Humana ni. So, until sa akong sunod nga video. So, inahat ko nga nalingaw mo. Kita-kita tayo yung balik. Kanoy TV, anay out. See you!